Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao ka ang SED Marketing, ang tighimo sa mga SED marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasikas sa Panglawas. Kasikas sa Panglawas. Hello mga kapanyawan, sa kamayng adlaw kaninyong tanan ug welcome sa ato ang pagpanag-uban. Ani po kining atong Kasikas sa Panglawas atong kining kanato sumayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tighimo sa ato ang mga produktong herbal nga dunay pagmatuod sa kayuhan. Gumikan kay ang mga produkto nato mga igalay iso, no? Daghan na kayong mga kaigsunan nato ang nakapamatuod sa pag-alim silang mga balatian, pag-angkon og insaktong depensa nga dili sila maka-angkon og mga dinagkong mga problema sa lawas. And kung aduna manggali mga panghambin nga mga balatian igsuon matabangan. Ang mga produktong herbal sa SED Marketing, SED Panyawan Plus Mangosteen, SED Panyawan with Garlic ug ang SED Kogon Herbal Capsule. Tulo ka mga klase sa mga capsule igsuon nga ngayon atong pagapilian kung kita adunay mga ginapanghambin nga mga problema sa lawas. Ang atoang liniment, ang atong haplas igsuon ang SED Liniment Oil, ginama ka na sa Seed Pharma ug distributed by SED Marketing. Usa ka lamian nga klase nga haplas igsuon, gumikan kay angkon ini ang init, halang ug ang kabugnaw nga makahatag og tabang kanimo. Aduna kani methyl salicylate, camphor ug usab menthol. Ang atoang kape igsuon ha, dili kalimtan ang SED Panyawan Coffee Mix. Nindutan nga klase nga kape, gumikan kay nagaangkon kini sa panyawan nga tanom ug usab aduna kani siya pagkatamis sa mangosteen. Apil pa ang pagtabang sa purple corn ug usab sa cinnamon. Dili pa nato hikalimtan mga igalay igsuon ang mga sabon nga dalit ka nato sa SED Marketing. Ang atoang SED Panyawan or SED Celebrity Beauty Soap ug SED Celebrity Kojic Soap. Mga klase sa mga sabon igsuon nga napamatud-ang makatabang gayud sa atong mga kalawasan. Munang kung ikaw igsuon, aduna pa manggali kay mga ginapanghambin diha nga mga problema sa lawas, sanding na karon sa mga produktong tinuod gayud nga adunay mga pagtabang. Mga higalay igsuon, ang atong topic karong adlaw mao kining ginatawag nato nga mga balantayanan nato. Ang dili kita maigo sa ginatawag nga stroke. Alright, mo ni siya ang mga klase sa mga ginatawag nato nga mga symptoms o baka mga sinyales nga kita di ay maigo na sa stroke. Una ni ini kaning ginatawag natong memory lapses or kaning brain fog nga bisag simpleng mga butang ato na dayon nga malimtan. Ang silent stroke posible nga makaapekto sa ato ang utok nga adunay kalambigitan sa ato ang memorya. Gumikan kay gagmay ang damage, dili kay obvious nga dihinay-hinay na diay nga nagakahinay pud ang ato ang mga panghunahuna. Ikaduha mga igalay igsoon ang pagkawala sa balanse, usahay ang pagkalipong og dili nga walay kanang tarong nga hinungdan. Usa kini sa mga timailan usab nga basig na igo na ta sa ginatawag natong stroke. Ang stroke manggod mga igalay igsoon bisag silent lang kini, posible kining moigo sa ato ang cerebellum or kining balanse o koordinasyon sa atong lawas. Mo nang importante usab kaayo nga bantayan ang ato apon nga kanang pagbinhod sa ato ang mga parte sa lawas, ilabi na sa ato mga kamot sa walang bahin. Kapag ang ato ang lawas mga igalay igsoon naigo sa stroke, ang usa sa mga maigo ni kaning gitawag natong motor area sa ato ang mga utok. Mo nang importante sab kaayo nga ato kini siyang pagabantayan. Ang ikaupat mga igalay igsoon mao kaning kanibitong pagkahanap sa ato mga pananaw. Ang gumikan kay posible nga ang stroke moigo sa ato ang occipital lobe or kaning vision area. Nga diin na posible nga mawala kining atong pananaw ug usab ang bisan pagaling ka ng mga colors no sa ato ang mga ginalantaw. Ang usahay pod mga igalay igsoon ang kalit nga pagkawala nato sa ato ang kanang memorya no, kaning pagkalito sa Tagalog pa. Or asab posible po kaning mahimo kitang irritable o baka aduna kitay mood swings. Gumikan kay kaning atong ginatawag nga stroke, delikado man kini kaayo nga moigo sa atong mga utok kanunay. Mo nang daghang maapektuhan. Kung ugaling gusto nimong malikayan ang stroke mga igalay igsuon, pagtumar sa ato ang SED Panyawan with Garlic, mao kini ang atong kapsula igsuon nga makatabang nga mabatukan nato ang problema sa stroke. Gumikan kay kini siya, aduna kini siya panyawan, adunay garlic, aduna pud kini siya banaba nga napamatud-an nga mutabang sa paghinlo sa ato ang mga dugo ug usab pagpahimsog sa mga kaugatan nato ilabi na sa atong mga utok para malikayan nato ang problema sa stroke. SED Panyawan with Garlic, ginawa sa SED Marketing. Inyong nabati ang atong Kasikas sa Panglawas. Hatod ka nato sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama o tigapon sa mga nagunang mga SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Kogon Herbal Capsule, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang
ang atong mga Said Celebrity Soap, ang Said Celebrity Kojic Soap ug Said Celebrity Beauty Soap. Kasikas sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.